Wala na, adyo na ibunga. Hala, kadako! Kadako sa bunga! Iba, kahawa sa jiwa terapi kung tulad ko kay mabantay na siya. Mga guys! Kawa naman sa fitness naman. May Inday! Munghamig ka ng butig sa likod sa among balay. Uy! Nari si Didi ay! Oy! Ano ko yung nakuha? Among ikuan sa gulay. Araw. Basta nakabuok. Di pa kayo siya dagko, pero mauta na siya. Maotsin na, maotsin. Ay. Lumay. Nya, atong tabunan. Para mamunga pa siya. Ah, naang sa likod. O, diba? Meron akong panggulay. Tapos, tabunan. Naghanag bunga. Pero pwede na ni. Ay, bunga. Ako sa bunga. Dali na siya mudako basta tabunan siya og kuan sa kanang unsa gani? Kuan sa pinising ba? Balas. Ah. Ay, bunga. Allah, kadako. Kadako bunga. Allah, kadaghan. Allah, kajud. Pa! Ali, God. Daghang kay bunga pa. Ay, unod. Pajud oh. Pero gamay pa siya. Ano pa, Jude? Lah. Alah, ganda ko. Lagad. Pa, magdala ko planggana. Dako di ay. Nagabunga. Agay, kada kagunga. Gamay ko, akong gamay. Jud, ay. Lah, kuha na nako tanan. Wala na nabilin. Hello. Kalingaw, makalingaw. Ah, gamay pa siya. Tabunan. Kan bunga kung sa kuan butig. Hala. Nanganak. Uy, naa. Pero, na duha. Huwag na ito kuhaon. Tulog. Na ito kuhaon kay padakpon. Daghang kay kuhag bunga. Ay, unod. Daghang kay bunga. Ay! Gamay kayo. Ay, dako. Nung ago ni ang uban kay gulay. Dito pang palit palingki, mahal kay ni tag 20 ang usa. Oh, free na, di ba?